Dong, asa man ka pa dong? Gwapol kay porma ron. Pero man kag manong og patay. Ano patay? Ang sakit ta ka di pormaha oh. Mamisita ta naunsa man ni siya eh. Kinsa may imong pamisitahan? Ay sus, ang katong balaya ba? Ito ito ito. Oh. Aw. Dito rin balaya kadto dito. Wala na may tao diha. Si way tao. Katsatsa man gyud gabi eh gani niya way tao. Wari nako kay basig maunhan ko ha. Biyaan natin ka diha. You words. Kapurmadong kimbat asam ka. Jesus. Unsa may tan-aw nimo ning pormaha di ay? Mangguna? Mamisita gid ni. Ikaw asa man ka padung pod? Naunsa mangutana pa gini siya eh. Siyempre mamisita. Unya ra, kinsa man na imuhang kapamisitaan? Matay. Duda jud ko ani na. May pay magdungan lang tag istorya og si kinsa man sa ginang gipamisitaan nimo. Ah, sige sige sige. Ya. Mag-ihap ta. Sige sige sige. Ya. 1 2 3, si Carla! Sus, bawa ka lang tago. Daan tigil ko. Di na pwede bro, kaya ako may nakauna. Isa kay nakauna nga, nananghin naman ko siyang mamagpapa. Mamagpapa? Ha, ako? Nanangid ako daan siyang lulo ug lola. Si lula nga. Hagbay ra to nga matay iyang lulug lula. Ay dili. Nananggid ako daan sa ila ha, katong buhi pa sila. Sas, murasyon pag yun ka eh. Huwag yapong kinaganan sa kuha kay imong gipananghiran. Patay na pero nga ako, buhi pa. Dili man gud bro, sa buhi para ba to iyang lulo ug lola, support ra pa kito sa kuha. Hindi karon mukontra na hinuong ka. Unsa naman ka? Aw mao ba? Mahala sige. I-support man ka to sa imo ha. Unsa man pangan siyang lulog lola be? Si anhing ay basta i-support sa kuha. Pagsupak sila ha. Patay na ra ba to? Kaya naman di ay. Hadlok ko. Ay wala raman bro. Ay, ikaw, nara si mo ah. Basig, suruyon ka nila. Di lang guro ta maabot anang hadlok-hadlok guro eh. Kay pamisita man niya itong gyari. Ako pa nimo, muuli na lang ka, ha? Kinakibaw ko nga, ako'y sugto na ni. Kapaingon pagay ko dito, gisugot na ko. Sus ko grabon din nimo eh. Kibaw jud ko ako gisugto na na kay tsuraan man ko. Ikaw daot man lang ka eh. Amo ba? Ah, ikay bahala. Eh, basta ang kasulatan ra ba ni Lolo og ni Lola nga nga ako gisugton siyang apo. Huh? Di ba la? Lalo? Bro, di lang guro ta mapalaban ng mga nangamatay na guro bro eh. Oh, nararaon day na. Saman, pabanong ko nimo dili. Hala sige. Magdungan na lang tag pamisita eh para walay problema. Teka, nag-istorya. Tana! Ayo, Day. Day, Day karya. Ako lagi sugton na yan. Ay, nagkasakit ha? Ako kinisugto ron kahit suraan ko. Patay na mong naon. Nagisugot lagi ko daan. Kapaingon pagkita, gisugot. Patay naman tayo. Mas may katahan. Klaro na kaya ako sugto na to. Saan nagigila? Kalayo. Huwag! Ha? Wow! Tayo sa buhak! Hindi pa itong away gayon na. Yan, nauna naman dita diha diha diha. Isputing pagibuang mo. Mura bang umaw eh. Grabe, sakita sa din nga manulti migoy nga. Namisita ramang ko. Taysa, asa po day mo? Hala ni bata, ha? So may tanaw ni mo na mong atay ron diha, para asam din eh. Kaklaro anang para Adonis? Sayo man ka boss kitchen. Adonis ba? Mamisita sad ni. Ha? Misita bitaw mi dong. Mamisita mo. Unya pamisita sad ko. Kay labig mag-collab na lang ta ninyo. Aw, sige, mo ka. Ah, sige, sige. May the best man dawin, ha? Alam mo kasakit. Burit-burit na po ni siya. Ay, ayaw! Day! Uy! Bongo. Mamisita ta! Naaman tay gitar mangharana ta ayaw sa ayo ha. Dukon ni mo na ka nagdukduk og tindahan Hindi hino. batasan, di ka sugto na kay wa kay batasan. Sorry, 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 sorry. Taysa ra ba? Sugan mo na to gamay be. May pa. Mangharana man ka. Saan na to pagkanta ni magduol-duol ta? Sige, sige. Sige. Birahe. Ganun? Kung pasabot ba ang gitar? Ang gitar? Ang gitar, ang gitar. Ay, Uy, ano ba? Itukar na ng gitar. Oh, itokar ang gitar. Oh! Itokar bugo. Saan naman yung Sige, tao? tokaron. Tokar. Hala, Hala, bagong tika. Uy! Kabugo gini mo eh. Ako pasabot ba nga itukar ang gitar? Duyugi ba kay manganta ta? Saan man? Yan, yan. Yung sa batong kantahon? Ikaw ay magbuot. Sige, tao na to. Ang gitar may pagkanta ha? Kanta daw. Iskot na rin mo. Bugo, gini mo eh. Duyugi ang gitar ba? Ikay mo duyog sa gitar kay kita ay manganta, manganta ta ikay mo duyog sa gitar. Lagi, lagi ay. Unsa mo gitong kantahon di ba? Ah! Bawo na ko gud sa kantahon na to. Na ako nahunahunaan. Nada kayo nahuna. Kato na lang ko ano eh, katong kanta nga o o o otin. Kato. Ano bastos? Kibaw, kibaw pa na. Bastos ba? Kibaw. Dali ra lagi na. Say na indot na. Birahe maestro. Katong otin ha. Sige. Otin. Siyempre, ut. Otin dira. Ha? Ulok. Ulok. Uy. Ulok doa sa utog. Utog. Utog toga. Toga. Sista. Giti. Giti ba? Giti awan ikaw inday ka. Day. Ay, Ay, saan naman ron? Day. Day! ay, psst, psst. Day! Taysa. Matay, marago man kaoyon sa tong kanta. Di man ning gawas. Ang angkay mga bastot, pag imong kanta, mga bastot. Sige ay, ang gitar ay. Sa, bi, bi, bi. Duyugi ko Ano og siya? chords nga E. Eh. E. Inani, eh. E ba? Ihatag sa kamao. Bi ako, bi. D. D. Sa ko nang dipod. D. D. D na mao. Abi, tukare ko dihag si. Si. Kani, kani. Saan ang si? Sikaran kita mong duha diha ron kay nagsige mo maglangay-langay. Nalubat na ra man akong cellphone diha. Oh. Lagi, lagi. Patay kami na ron. Sige, sige. Taysa. Ang ako'y kantang Bisaya. Nya. Ang problema lang nato diri kay Bisaya akong kanta. Unya atong pamisitaan. Foreigner man na. Ako mo ba? Nadi Amerikanhon. Aw, kani. American Amerikanohon eh. Ano na lang. Salamat, salamat. Ako'y mo kantag Bisaya, Oh. ikay mo gitar, ikay mo enter enter Interpart. Interpart. Ay, sus, kasayo. So very basic. Oh, sample Ikay ko. mo interpart sa English ha. Oh, no. Ako'y mo No. Sige, sige, sige. No need the problem. Sige. Birahe supervisor. Gikatug-an ko na I tell you the truth. kanimo ang tanan. The all of this. Ha? The all of this kanimo tanan. Ah, sige. Nahigugma ako. I love myself. Sige, sige. Gugma ako. I love my I love myself. Oh, sige. Gugma kanimo. Ambot sa to. I love myself. Ah, kawagi klaro nila. Batiin yung kanta, may pag-ato ni ayuhon. May lami yung English. Kapoy naman ko eh, nangato naman. Kapoy na ko, doon eh. ko eh. Wala ko na eh. Akong bata dito ron. Pag tumatugwa, patay di ko papa. Tuktukon. Ayo, dai Carla. Ayo. Ayo! Ayo, Ginaya lang pod kay maguba na ilang pultahan karaan na kinambalaya ganun. Sorry, sorry. Ayo. Ga. Babe, Ga. Eh, Babe, na imong future husband diri, babe. Ay, nalapit ako na sa dulon. Murag wa may tao. Basi natulog ba? Basi natulog. Aborta ron! Ako'y una. Biskot! Yabando naman eh! Una, di ba bisita? Kapoy-kapoy lang kung kanta, animal. Sayang pa kaya to mga po. Isa na ko ganina, baka para ko dito. Sakto gitong giingon na gini. Kuan lagi bro, dumi nga wala lagi tao ko, no? Huwag ko po naminaw, good. Sintaw, eh. Patay dito, papa. Hindi ang baka. Kayo, dito. Patay lagi ko na ning baka ng urot. Oh. Dong, kumusta man yung pangharana dong? Sakto gyud ito imong giingon bro nga wa gyud day tao bro. Nagi-abandon naman day siguro na diha bro. Iingnan bitaw ta mong way tao, di mo mutuo. Take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfuckers.